matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Martes karon pitsa 21 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, hangyo nga 2 pesos nga uminto sa plitihan, gi-insister sa transport group sa Iligan. Lalaking nadakpan, human misulod sa panimalay, nga walay pagtugot na bunok o gibilanggo. LGU Iligan, bisitahon sa Zamboanga City alang sa Prime HRM benchmarking. Panaghiusa sa mga ahensya, nagpalapad sa family planning mobile outreach. Sa kauluhan, miyembro sa Philippine Navy samdan sa ulo, human gihapak og baton sa usa ka Chinese Coast Guard sa Ayungin Shoal. Cayetano Brothers imbitahan sa Senate Blue Ribbon hearings kalabot sa sumalapay Ghost Flood Control Project sa Taguig. Sa gawas sa nasod, presidente sa Azerbaijan andam nga makiktamayayong sa Japan. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, Maharashtra State sa India gipatuman ang audit sa mga property nga gipanag-iya sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipamahayag sa Southern Iligan Transport Service Cooperative Consuel Trasco nga dili gihapon igo ang piso nga uminto sa plitihan nga gisugyot sa LTFRB taliwala sa sigig saka sa presyo sa gasolina sa nasod. Sumala pa ni Melba Oviñeta, chairperson sa Consuel Trasco, 2 pesos unta ang ilang hangyo sa wala pa ang krisis sa fuel. Tungod sa kamahal sa krudo, daghang driver sa Iligan ang napugos sa paghunong og biyahe kay igo ra pang patubil ang kita og wala nay mapauli sa ilang pamilya. Naglisod usab ang ilang kooperatiba sa pagbayad sa monthly amortization sa mga modernized buses. Tungod ini nanawagan ang Suel Trasco sa gobyerno og LTFRB nga tagan og mas malungtarong solusyon ang krisis sa transportasyon. Paslak sa silda ang 30 anyos nga lalaki human kini gisikop sa kapulisan tungod sa pagsulod sa usa ka panimalay sa Puro 4 Barangay Bonbonon sakop ning Dakbayan Siligan alauna 55 kagahapon sa kadlawon, Hulyo 20. Subay sa investigasyon sa Iligan City Police sa Office Station 6, gipugnan sa tag-iya sa panimalay ang maong lalaki nga molupyo sa Purok 7 sa maong barangay. Human kini nakit-ang misulod sa iyang property nga walay pagtugot. Nasayran usab nga sa wala pa ang maong insidente, ang maong lalaki gikan pa nakig-inom diin giingong gitabangan og kulata sa pipila ka mga standby sa maong dapit. Hinungdan nga aduna na kini bunog sa lawas sa wala pa nasikop. Kasong trespassing ang atubangon karon sa suspect.
Gibutyag ni Dr. Darwin Manubag, City Administrator, atol sa flag raising ceremony kagahapon sa buntag kabahin sa pagbisita sa delegasyon gikan sa Zamboanga City alang sa ilang formal nga benchmarking activity sa Dakbayan. Kini ang unang higayon nga mo bisita ang maong delegasyon sa Iligan aron tun-an ang good practices o mga estratehiya sa syudad nga may kalabutan sa pagpatuman sa program to institutionalize meritocracy and excellence in human resource management sa Civil Service Commission. Ang LGU Iligan nangulo og nag-unang ehemplo sa pagpatuman sa mga programa sa tibuok Region 10 tungod sa maong agi o kalampusan sa Iligan sa pagbayaw sa level sa human resource management. Gusto sa Zamboanga City nga makakat-on o makasubay sa mga maayong sistema nga gigamit sa Dakbayan aron ilang mapatuman sa ilang kagulingong lokal nga kagamhanan. Gipasalamatan sa LGU Iligan ang pagsalig nga gipakita sa Zamboanga City samtang nagpadayon ang panag-uban o panag-ambitay sa mga maayong gawi alang sa mas profesional o epektibong pamagi sa pampublikong serbisyo. Nagpadayon ang LGU Iligan ubos sa liderato ni Mayor Frederick Siao sa pagpaligon sa mga serbisyo sa panglawas pinagi sa family planning, mobile outreach nga nagtumong sa paghatag og mas sayon, patas og dekalidad nga serbisyo sa family planning ngadto sa komunidad. Ang kalihukan nahimo pinagi sa panaghiusa sa City Leadership Team nga gilangkuban sa City Health Office, City Social Welfare and Development Office, Gregorio Tillots Memorial Hospital, Iligan City Youth Development Office, Department of Health, PhilHealth, Swilig Family Foundation o The Challenge Initiative. Uban sa suporta ni Konsyal Direk Siao, nakaalagad ang mobile outreach sa 52 ka kliyente, diyan gihatagan sila og family planning, counseling o nagkalain-laing serbisyo sa productive health, reproductive health aron na matabangan ang mga individual o magtiayon sa paghimo og gusto o mahibaluan nga mga desisyon bahin sa pagplano sa pamilya. Usa sa mga namatikdan sa kalihukan mao ang aktibong pag-apil sa mga bana nga miuban sa ilang mga asawa sa tibok proseso sa counseling o paghatag serbisyo. Nagpakita kini sa papel sa magtiayon sa o paghatag og serbisyo sa hiniusa nga pagdesisyon kabahin sa reproductive health o pagplano sa pamilya. Padayon nga gipalambo sa LGU Iligan ang paghatag og kalidad nga reproductive health services pinagi sa lig-on nga panag-uban sa mga ahensya sa gobyerno og development partners. Pinagi dinhi mas daghang Iliganon nga adunay kahigayunan sa pag-angkon og gustong impormasyon og mga serbisyo nga makatabang sa pagpalig-on sa himsog nga pamilya o komunidad. O karon sa balita sa kauluhan, samdan sa ulo ang usa ka sakop sa Philippine Navy human nga kini gihapak og baton sa usa ka Chinese Coast Guard personnel. Nahitabo ang insidente sa usa ka komprontasyon sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea kagahapon adlaw Lunes, Hulyo 20. Sumala pa sa Armed Forces of the Philippines nga lulan sa rigid hull inflatable boat ang China Coast Guard nga adunay sakay nga 8 ka mga personel o giduulan ang BRP Sierra Madre ang outpost sa Philippine military sa Ayungin Shoal og didto mikuha og mga larawan og video ang Chinese Coast Guard. Tungod dinhi giduulan sa Armed Forces of the Philippines lulan sa rubber boats aron na abugon ang mga insect apan nahimo agresibo ang mga Chinese Coast Guard og kalit lamang nga gibunalan ang usa ka miyembro sa Philippine Navy nga nagresulta sa pagkasaman sa ulo. Tungod usab sa insidente nakaangkon usab og damyos ang rubber boat sa Navy. Gilayon usab nga naghatag og tambal ang Western Command sa nasamdang personnel. Na siguro sa Armed Forces of the Philippines nga gihimo lamang nila ang unsay angayan kung asa gisunod ang rules of engagement. Padayon usab nga panawagan sa Armed Forces of the Philippines ngadto sa People's Liberation Army sa China Coast Guard o Chinese Maritime Militia nga hunongo na ang ilahang agresibong lakang sa West Philippine Sea o mas maayo nga sundon ang nakalatid sa 2016 Arbitral Award nga nagpamatuod nga ang maritime rights sa Pilipinas sa ilalom sa international law.
Imbitahan ang managsuon nga sila si Senador Alan Peter Cayetano o Lino Cayetano sa pagdungog sa Senate Blue Ribbon Committee kalabot sa sumalapay Ghost Flood Control Project sa Taguig City. Sumalapa kang Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Erwin Tulfo nga magulang nga igsuon mismo sa senador nga nagsilbing mayor sa lungsod gikan sa 2019 hangtod sa 2022 ang mihangyo nga imbestigahan ang flood control project sa lugar gikan sa 2022 hangtod sa 2025 nga nagkantidad og 6 bilyones pesos. Sumala pa ni Tolfo nga angayang mangandam sa Senador Alan Peter Cayetano tungod kay kaugalingon niyang igsuon ang mihangyo sa investigasyon dungan sa pagpadungog-dungog nga aduna sumala pa siya nasilip sa proyekto ang iyang igsuon. Apan gipanghimakak usab kini ni Senador Alan Peter Cayetano ang ghost project sa syudad. Magpadayon ang investigasyon sa komite sa sumalapay mga anomalya sa flood control project pagkahuman sa Senate of the Nation address sa presidente karong Lunes, Hulyo 27. Balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni Azerbaijan President Ilham Aliyev nga andam ang nasod nga iyahang gipanguluhan nga makiktambayayong sa nasod sa Japan kabahin sa militar og uban pang sektor. Sumala pa ni Aliyev nga ang iyahang nasod makabenepisyo aron nga mapakusgan ang mulambo ang depensa nini. Giilan niya ang proyekto sa duha ka nasod nga nagkagamay kaniadtong 5 hangtod 6 ka tuig. Tungod nini, giilan ni Azerbaijan ang Japan nga usa ka potensyal nga kauban hangtod karong panahona. Balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpatuman ang Maharashtra State sa nasod sa India og statewide nga audit ngadto sa mga kaptangan nga gipanag-iya sa mga Kristohanon. Kini nga gipanag-iya mao ang mga giilugan o kayutaan, titulo, illegal nga transaksyon og tanang transfers nga gisugdan kaniadtong panahon sa pagsakop sa Britanya sa nasod. Tungod dinhi giawhag bisan ang mga tulunghaan, hospital o mga Kristohanong organisasyon nga mopailalom sa audit. Gipamahayag sa gobyerno sa nasyong estado nga mahatagan og silot ang mga naasoyng kaptangan sa Kristohanon nga dili mao o daghan ang discrepancies sa ilahang financial statement. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, palay makapiktar ang southwest monsoon sa mga dapit sa western section sa Luzon, Kabisayan, nagiguman din sa Mindanao. Ang Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Batanes, Babuyan Island, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, ubang dapit sa Mindanao, ubang dapit sa nasod, makasinati gihapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ng mga pagulan, pagpanalugdog, pagpangilat, ilabinas panahon sa kapunon, kiniepekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:37 ug musab unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon, may buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.